pagdali mo kay Mao na napunta sa mga libakira. Oo, pagdali. Saan? Amo na po? Hindi, na magiganahan makikiban sa mga cheese at sabon. Dili, sabi ko lang, magtag-uma sa kusok. Ano ba? O dyan, ito na eh. Oh! Napapulas ka man. Oh! Hilton. Na! Betiran. Na! Dito pa. Na! Sa meron konsak na buang na ka. Alam- Kaya dinataga na magipag-isir sa mga libakira. Kipon may ganahan makikistorya sa mga chips. Yay! Ginoon po mga hamburger. Kamu na sa! Amo ning quiz ko! Ito na! Ito na! Wow! Amo rin ko ba? Hindi ka na ba? Amo rin ko ba? Ay pa! Nagsalipon mo sa kamera! Sini ah! Ikaw man ito na! Kami may nakauna. Kailangan ka humunta sa kumpirang! Sagot na yung mga buhok! Mag-good morning! Ayaw na pag-apiyon! Tayo pa, baby! Magtunga ka! Kana mo na ba? Tarong na, kana. Bahay na tarong ha? Dili amo! Ito na tayo! Panino ka! Oo, para na sa inyo ang bahaw! At least, dili, chip. Bahala na! Basta nyo! Chip. Hindi ka na mag-adjust eh. Tama mo! Malibakira! Guys, ang atong gamit, imported. Dito sa uban, Chip. dito. Humot! Simutan ninyo, humot lagi. Masabot ka nga ito kay sa ilan, no? Oo, ilang mga Mugani ka mga chip. Ay, ginoo ko! Mga Di libakira. mga por. Kung sa rin yung gamit ng Fabcorn. Popcorn. Anti-clog. Made from Aficionado Company. Ka-chip! Ang amog yun na ay wrinkle releaser. Bisag unsa nito kumot, dilit makunot. Murag injong bugan. Kunot. Ang amo jud na ay olive oil. Corn oil. Tallow oil to soften the fabric. Isay kunot. Softening amo. Wow! Magic! Kasosyal ba? Amog yun na ay optimal pH absorption, silicone base, anti-foaming agents, and emotion stabilizer. Walay inyo no? Por, manggod mo! Say for! Ang amo mong gamit ng popcorn kagikan sa Aficionado Company. Bitaw! Kachip ba ninyo? Ang amog yun, made in Victoria's Secret. With Holy water. For sure, tananiyawa sa inyong mga ilok, mupahawa. Unsa to? Holy water? Ang among gyud anti-water. Di na kailangan ibasa sa tubig. Ha? Pwede dyan na? Ang among gyud bisag baho mo ilok kung idyo suotot idyo baro. Humot gihap. Hoy! Dili man pod may para sa inyo nga baho Bahong ilok. Kami? Bahog ilok? Humot nga ni bugan. Hoy, unda mo na nato ning itago na maamong kuya. Tawga pa? Hadlok ni. Kuya! Diyan lang mga libakira. Nakunsa day mga anak nila. Kay giyon sa muli ka na mo. Nakadungog ko nga nag-away na mo diri. Nya kamong tulo. Magpapildi mo ani nga munig nang og suso diri. Suso, nagsalita ka ba? Sa may gusto ninyo, away, Oh! Away! pugni ko. Pugitan kuya. Pugni ko! Ya, upat sila ya. Pugni ko! Pugni ko ba? Pugni ko! Mga pobre! Bakit na ka umaha?